So, more ka rin dito sa phase 2 dito sa may Skin of Vernal Sitio. Kawayan na nga tiniluan. So, tanawan mo guys. Masya factory ni siya sa mga kagugod. Kaguba. Ayun. So, muna siyang exit road. Padong dito sa kanang kuan. Skin ay sa may Vernal. So, natabunan na siya o kuan. Mangga. Katuning mangga dito sa Mantukaran nga nakuha na luka ang luka. So, dali mo na yung boarding house diri. Likod ano na yung saglingan. So, nakuan siya na unggot po in town. Natumba. May mga concrete nga balay diri. So far wala maunsa ilang mga balay kay concrete man. So, ni karon yawa na mo ang kuan. Dan. Ikadaog ang live video na ni ka ko na post. Ikadaog so mao ni siya ang among silingan na boarding house kay guba maayo gani kay ni evacuate sila nga sa Compostela. So tanawa guys. So to. Dito na ito kay pakita po na. So mga tao mo agi gikan to sa kuan so sa Skin of Vernal so ari jud sila mo agi sa among tukaran kay man gyud ka agi da sa may morning do. Asay mo chanilas do, taray, nausan na nakitaan. Nasa mo isa, asa isa. Dati to ay, itom. Itom? Oh, ada. Sa karon. So, yun, happy jud ang epekto sa bagyong Odette. Wala na nag-PSS. Shut up, ako ginako na nanawag. Oh, guys. Hello. Hello, ay. Welcome, diri. Ano lang mo agi kay wa mo'y agyana diri sa kilid. Are you okay? Okay, okay. Dapat mag-smile. Dili okay. Siya guys. Why? Sa banana. Hi, Kenneth. Pagkaitan sa ero. Hindi ako na-trauma sa ni ang ero, guys. Medyo duri. Sa ato na tawag ito sa exit dito road sa mga gawa sa ang boarding house. So, dili lang ko sa boarding house. Epekto ang mga kuan. So, dali oh. Hi! Francom. Wala te, dili pa ni live. Di ka daog ang live sa akong kuan. Dita. Alta ara. Wala na kayong laag. Wala oy. Wa gyud si i-postpone man good. Spoon, oy. So, Ikot kuno kayo, mi. Sobrang skip yun. so man siya ang front side diri sa exit diri sa Vernal. So mana ganiha dito ko sa Picas karon dito ko sa likod na pod. Hi mga silingan. Okay pa tani. Hala, tapay na tumba o mga tanom jud o. Nasamot na dito sa Naka-charge Buluyo. sa madan? Ako Kung- anip. Kadung nang labas. Ako pa doon na sa lubat ko Kami oy. na lang kuwang. So atong tan-awon guys ang view dito pa doon sa kanang kwadyo sa Kawayanan Chapel tan-awan ninyo mag nakita na mo mga silingan dito ng hapay na Pilit. ang klaro kaayo
Klaro jud. Sama na siya karon. Asa das kaya ba no? Nagtagod-tagod sa kapa. Mga buto. Nay dagag buto sa mo. Mga buto. So exit pa dong dito sa Kawayanan. Straight pa dong sa Bagong Dan. Nag-video ko na kaya para matuuhan ko na nga di ko mo jote ron. Grabe ron. Muna ihatag si mo paan. Ha? Muna ihatag. Reporting live. Ato ba jud ato jud. Asa man pa dito? So diri. Oh, grabe oh, murag nangahoy diri ang bagyo diri. So gihurot yun niya og kanang hapay ang mga kasangahan diri sa mangga namo. Oh. Unsa na nahitabo? Asa pod ang mga tanom ni nanay diri, ang mga tanom ni nanay. Ato ka na ang nanay. Nindot kayang balay dito. Yan na unsa naman. Ni mama. Ang bibi ni nanay. Baby ni mama. Kuwadi ka ang kawayan na kay hapa ra gyud siya murag di siya surrender. Na ni kuan na o. Ni ukaw. Ni ukaw. So that's it guys. Kaya